Maria inig uli nimo. Wa jud ka ning uli og paniud to. Asa ka ka naglaglaag? Dali, dali. Dali, malingkod na di ari. Mutasa oh. May kanin mo siyo. Nabantayan nimo si Petra kay kung wala pa impas jud ta ninyo ba. Abit ito masakti ba? Kailangan ginakuha mo itong biyabas dito sa baba. Daghan lang kayo itong kuha. Si Claire John ang nakaimutan. Eh kung nasos kung siya pa dyan naulahi og naog. Alam mo, hindi ko ulit naog ato nga. Kataas-taas ato niya. Pagkambugat kay kong lawas. Di nang bita ka na mo, nagpadulong si Petra. Pero di pong dugayan nakababa. Gani, sa tingad lang no. Sunod karong orasa na. Uy, alauna naman di ay kapin. Wala pa ko'y paniud to. Patay jud ko aniro ni mama ba. Bunal, jud karon sa imong mama, Maria. Pauli na dito, Maria. Hatod ko ninyo, be. Ma, madamay pa nun mismong mama. Sige na, Kapitol, God. eh. Kitabitan ninyo ni kauban naglaag. Sabaan Sige man, na eh. ba, Lucio? Hatod ko ninyo, Lucio. Sige, hatod na lang nato si Maria. Sige, bantay bitaw ka. Unyag madamay may kasaba sa imong Dili mama. lagi na. Tara, para dili ko makasabaan ba. Sige, Tara, tara. Ano po dito manghiram og kaldirong dako ilabiti uy. Diha kay ilahan ng Marlino. Naa ba ka sila kaldirong dako? Istingan ang dinako eh. Ay diha ba kay duol-duol ra. Moadto na ko be. 2:00 na lang. Wala pa gihapon ka uli si Maria. Bantay lang jud ka sa ako ag makauli ka. Nag-unsa man na sila Marlin diha? Mura magnegi paabot. Akong duolon bi aron makahiram na ko og kining kaldirong dako ba. Dudong Pawiks, mayong hapon. Unsa may tuyo nimo? Ala, si mama si Dudong Pawiks. Unsa kay gistoryana na? Gutas ang tawa ta nakita. Mayong hapon po diha nang. Ang akong tuyo nung banang kining na kay kaldirong dako diha kay magsuman unta mi ba. Unsa kay gistoryahan ni mama uli Dudong Pawiks? Lain bina si Dudong Pawiks kay magbutbuhat og istorya. Kaldirong dako, naaman. Lain pay ato, Dudong Pawiks, kakita ka ni Maria? Ayo nang kay naaday kay kaldirong dako di ay. Si Maria. Wala biya ako kakitang Maria nang. Maria, murag nakita si Dudong Pawiks sa tuwa. Dudong Pawiks, kinsa na imong gitanaw? Ala, nilingis si mama. Wala man nang. Perte jud nakadalag tago ang upat mo. Ay nang. Asa man nimo gibutang ang kaldirong dako? Pabutas ako diha, Dudong Pawiks, kay ako sang kuhaon. Dudong Pawiks ay pagsaba kay mama. Pag-saba ang upat oh. Karon lang ang upat. Sumbong ta mo ni nang Marlin pag makuha na ko Dudong ng Pawiks, kaldero. dara ang kaldero. Oy, nang. Kinsa man sige tan-aw nimo diha, Dudong Pawiks? Tan-awa ni tan-aw si mama diri. Usaon magsige man pagtan-aw si Dudong Pawiks diri ba? Kinsa man sige tan-aw nimo diha, Dudong Pawiks? Wala may tao. Nang, nakita ka ng punuan na mangga? Agay! Murag na nagtago na. Murag bitag na tao. Ala Maria, itanaw imong mama diri. Murag nitug-an as Dudong Pawiks ba nga naa ta diri. Nang, unya na duula sila Maria nang ha, ug makalakaw na ko nang. Sige, Dudong Pawiks. Tago, tago di ka diha, Maria. Karon ka sa ko. Imong mama diri. Tanggo mo tanggo. Ala, Maria, nagpadulong na jud. Dadan! Maria, uli! Tagbaw panagan lagi.